Kanina storya, nakuha na ko sa OSA, Kainilang Freedom Board, nga nagdala sa Hashtag We Deserve Our Feelings and Decisions. Before we listen this confession story, please like and subscribe our channel to get more updates. Maayong adlaw mga ka-confession listeners and readers. Tuaga lang ko ninyo og Autumn, taga Cebu. Na-encourage ko og share sa akong story because of my the stories I've heard na mostly makahatag guide og lessons. I want to share mine pod bisan og naasad mo makatunan. Dili ko guwapa, pero og ako mama inyong pangutan on, dili gihapon. In short, dili ko attractive na babae. Sakto ra akong height, sakto ra nga makabikang og 12 inches kada step. Bitaw guys, simple ra jud kaayo ko na bi. Kung ansa ang mahulbat sa cabinet, mao nay isel og. Puro shirts, jeans and sneakers ra gayud akong typical nga get up. So ato nang sugdan, this is the story of my life. Isa ko sa mga singot sa kalag sa akong ginakanan, dagan ming managsuon ug ako ang ikaduha. Nagpuyumis bukid-bukid na part sa Cebu reason why tagno jod sa amo ug mao siguro ang hinungdan nga ubay-ubay jod ug produkto sila mama ug papa. Dili mi dato guys, pobre rami. Pero akong Gini Kanan, naningkamot gayad Aaron mapa-eskwela mi bisag high school lang kutob. Back when I was in elementary, mamay abos mis akong mga manghad, manguha og sambag ug usahay, if mamu nga ang punoan sa akban sa among nanay, musa kami dito ug manguha Aaron among dalhan sa eskwelahan pabayloan ug papel. Bisan usahay maabtan mis akong nanay na merg pinaglihi sa sama ng loob sa ka-terror. I know cliche ra kayo guys, pero maunay tinuod. Bisan tuod og enggan anami, naningkamot pag ko sa akong studies og kaluoy sa Ginoo. Permi ko honor student gikan grade 1 hanggang 6. During my elementary days, bisag ingnuntang nerd kunuhay ko kay sigerag atubang og libro, napad ko'y natipohan guys. I know mo enggan mo kasayo gabiga-biga ani niya oy, sorry na, puppy love lang. Tasin ni siya na laki good, guwapo og napagayad dimple. Kahinaan gayad na kuning candy is guys, sukad pa sana. Maunang if e ask ko ninyo kinsa akong bias sa BTS, si RM Jod na thank God sa dimple. Hello mga ka-armes. Balik ta, togon ta ning crush na ko og dan. Kanas dan buotan man, hingin ug usahay mak on a jud kog, dili ba kaya ni bayat kay purus-purus man babay ang kaubon ug tag sara ang laki. Pero naka-ana jud ko nga lalaki gayad siya kay nanguyab man sales akong Omega One afternoon while did to Miss Plaza ng Ibot ug Morse Echoes, niyabot na siya ug gadalag bulak sa Bumble ug niluhod at ubanggan sa akong jumegs niya pinaana dayon. Flowers for you. Can you be my girlfriend? Ouch! Ang saklap, nasakitan dayon akong bata nga heart. Mautoy first heartbreak kunuhay nako guys. Pero padayon lang gihapon. Hantod ni abot ang graduation, I was the valedictorian. Paso-paso ginagmay, halakilak pod kay kaning magkabuwag-buwag na miss akong mga classmates and friendships kay lahi-lahi na og school nig high school. So nahuman rajud ang adlaw na puno sa kadramahan. Fast forward ta, nag-high school na ko. Wala na sad ko'y balita ni Dan because sa lane siya nga school ni attend. Di sad mi permi magkita bisan actually ug silingan rama. Dili kaayo dul among balay, pero same ramig barangay. Second year high school when I officially had my first boyfriend. Mga 2 weeks rami guys, kay igat-igat raguro to kay wala man jud koy love ato niya. So give all again rapod na ko kay bati kaayo mura kag gapaasa sa tao na wala be jud koy feelings, mura sag guwapa, di raba. Then nag third year high school na, pad ayun lang gihapon ko sa pag-skwela. Honor student gihapon ko pero dili na first, watay pangantres anak ug maestra mga bakla, pero laban lang gihapon. This is when I met Isaac. Kanas Isaac magwang nako ni siya ug pila ka years,
Nagbalik ata ni pila ka years sa iyang elementary days tan god sa kabugol. Bitaw, buutan man ni siya kay ma o may madali-dali ug sugo sa among maestra. Responsable pod tan god siguro kay siya ang dako-dako na og edad compared sa amoa nga iyang mga kabatch. Nasuod ni nako siya kay one time, nagkasabot miss akong Amega which is also a friend of him, na mangutong miss ilaha. So ayon, nagka-close pod mig appeal, dungan mig lunch, uban sa akong mga jumegs og ani ni Isaac. Prom night, there jud kumurag na kilatan guys. Ansang pagka-ansa a, nga while nagbutang kos pulbos sa noong ni Isaac, nikalitra kog kaunom. Baho man di ay siyag ilup. Char, dito nagasugod nga ning kitiw nasid akong gamay na heart. Nagibog-ibog na sad. Awkward na kaayo magkoyog-koyog ni pero wala rahod ko gasabahan tod nag-closing. Summer vacation na mo, nikalit og text si Isaac. Naana ni siya number na kusokod atong nagkauban minamutong sa akong mega. Mag-text-text na pod ni pero kinabuang lang. Until atong one day, ni text siya og nanguyab na ko. So kay crush lagi na ko, o wanay pa inday-inday mga bakla. Sugod dayon inyong mega. Gisugot na ko siya oy, party pa na ko pangulbo at umurag first time. Sa bagay, first boyfriend guide na ko siya nga naadjad ko ay feelings. So nagkadihadjad mi noon, hantod ni open na balik ang klase og fourth year nami. Our last year in high school was full of ups and downs. Busy sa studies kay mo graduate na lagi. Kami ni Isaac pad ayon lang gihapon, staying strong. Naay away usahay samot nagmakakita ko gaagbay-agbay siyag babae na classmate niya. Wala di ay minagka-classmate ani niya pag fourth year so di na ko siya mabantayon per me, charot, pero di hatoy one time nga pedang na flag ceremony mo adto man miss tunga-tunga sa plaza niya after kay mag-exercise, nasundan ako siya sa hallway nga gaagbay-agbay sa iyang classmate na bay, niya hinay pa kaayo galako ang mga animals. Char, nagselos kunuhay ko gamay pero naulian rasad. Kay lagi, love na ko siya. Nagkaaway pod ni after ato kay akong isa ka-classmate niya na naku one time nga, uyab diay mong Isaac, ni anasad ko oo, nga numan. Tas ni Ana siya, oh, actually uyab man Silas akong Amega pod. Nashock oka, sakita oy. Gito time di ay kos buang. Gi-confront na ko siya og wasad ni deny ang kagtong ni ang konjod. Mga bayad, so mao tu, buwag mi uy kapoy. Ni try siya reach out og nangayo og sorry pero wala na jud ko. Then Valentine's Day came, single at umaasa pa rin oka. Wapa ko ka-move on niya, bisag bati siyag noong. So ayon, during the program sige ragtan o si Isaac na ko and after, wala jud siya ka-agwanta, nidul jud siya na ko og ni Engan na makigstorya siya. So nagstorya mi og guess what? Nanguyab siyag balik. Nya kay home up pa kayo kag ilong and in love pasad, ni sugat rapad ko dayon. So kami na sad, ug tuod, buwag na sila atong isa niya kauyab. So nagka kami again until graduation. We had sweet photos, napa aila-aila na sad na ko siya sa akong parents and days went by. Date-date ginagmay, hatid sa balay ug ka-remember jud ko sa among first kiss, gabaklay ni ato padang sa amuag gikan laag niyang itngit nato mga bay. So HHWW na dayon ni, holding hands while walking then suddenly iya kong gibera. Murag ala Laura and Massimo sa 365 days ba pero dilitang kugaw na ko ang iya gibera, ako rang kamot. So ayon, lami king first kiss oy. Paitoy-itoy sad ang buang, I rode iya nga dako. Tabang mga langit, so mautugi hatod na kunya sa amo, walay-lay na hitabo haps kay lisod pod og magchangkang mitan gas dalan. Basin galain na na inyong cherve smiley face. Days turned into weeks. Weeks turned into months. Wala nami nagkakita. Kay right after graduation, ning larga kos Luzon og didto nagtrabaho.
Kami lang gihapon ni Isaac, however, lisod gayad ning LDR ta kay muabot jud sa point nga mapulaan na ta og eventually gabuwag jud mi. This happened last April 2014 while I was still working in some part of Luzon as a helper. November 2014 when I decided to go back home kay lagi dugay-dugay na pod ko wala kauli sa amoa. I was 18 this time and wala pay alamag inang book og ticket plus decided kumyo biyahe via land transpo lang kay akura osa and katong pedang pod mi sa Luzon, kauban man ako akong amo. So nagpabook ko og ticket sa akong amo pedang Cebu and all set na akong pag-uli sa December. But, a bad thing happened, our younger brother died a day before my flight. Nulomos daw ni ug wala na matabang pagdala sa hospital. Dead on arrival, like why Lord, he was just 6 years old and pagkabibo nga bata. I was sad. Gahilak jud ko og taman while nas eroplano kay ma-imagine ako naa na the race clouds akong manghad. First time man antito na ko musakay og eroplano pero sad kaayo. My parents were devastated. Si mama sige lang og hilak, si papa sad din nimo hapit ikastorya. They were there when it happened so sakit gayad kaayo sa Isla Park. Ilaha gayad gibasol ilang kogolingan nga nung nahitabo too. Ug ako noong halos dili makastorya akong parents, I tried my best na magpakalig on. Akong ate that time kay wala naman sa amuwa kay naminyo na. As in grabe among kasubo ato gayad. Mingga kaayo among Pasko ug New Year and akong uban manghad pad ayon lang gihapon sa pagskwela. January 2015, nid na kumibalik ug larga kay magtrabaho so nibalik ko ug Luzon bisan wala pay 40 days sa ako manghad kay needed kaayo because naka-cash advance na ko ug sweldo gikan sa ako amo thank God sa nahitabo. Padayon ko ug trabaho guys bisan sakit pa kaayo para na ko ang nahitabo sa akong manghad. Pasalamat na lang sad ko nga nakabarog lang gihapon si mama ug papa bisan ug hinay-hinay lang. Time heals all wounds, ika nga nila. So fast forward ta. August 2015, nananghid ko sa akong amo nga muskwela bisan vocational course lang. Kay lagi wala mi ikagasto og college, ni sobat raman sad akong amo og nagworking student ko. November 2015, nahuman ran ako ang vocational course og ni decide ko nga muuli balik sa amoa before ko muskwela og lane course pod pang add sa credentials. Last week ani na month ning chat na ko og kalit si Dan. If you can still remember, Dan was my elementary crush. A simple pangungusta turned into late night chats until nanguyab gayad siya guys. First week of December 2015, gisugot na ko siya. Anse paman di ay dag ayan diba? Kailo nami daan plus silingan rana mo. Kung nila pa, maayo daw ng silingan kay dili may abo ang sabaw. So nagkadiha jad mi aning dan. Second week, ni decide kung uuli sa Cebu kay adto magpasko and New Year. Ni sugot raman sad akong amo so nakauli gayad ko. Ug didto nagkakita migbalik ni Dan. Yates, ni gwapo man ug samot ang buang. Ni taas pod siya ug samot tosen bayo ni siya. Kiwo kayo ug mag-uban mi, feeling nako ako si Eltas siya si Noah sa Kissing Booth movie Laughing Face. Gadate-date pod mi niya ani and few of those days mo adto siya sa amoa mamisita. Na-close na sad siya sa akong parents kay aside sa kaila na sila daan ni Dan. Close sad si mama og ang mama ni Dan thank God lagi kay silingan rami. December 31, 2015, New Year's Eve nini adto si Dan sa amoa og gakanta-kanta mi didto. Nakapalit man pod mi gamay nga speaker og TV thank God sa akong pagtrabaho. Taod-taod ni Engan siya nga mo adto mi sa ilaha kay mukaon bat balik rami before 12. Siya pa gani nananghid sa akong mama og papa og ni sugot pod sila basta balik lang before 12 kay di na safe ang dalan if alas 12 na kay dagan kaayo for a works. So ni add to Miss Ilaha, abi na kog bibo pod kaayo sa Isla kay New Year's Eve lagi, pero haskang mingawa man noon.
Ni ana ko niya, asa ang mga tao nga rioy. Ana siya tuas paikas balay. Char, yaman ni kuya, naay laing balay. Ana ko mag-ansa man ta dir wa man diay tao, ana siya naara ko hapiton. So ayon ni dayon mis ilaha na wala tao, ni sulod siya's kwarto ug ni ana na adaw siya kuhaon. Todtaod gitawag kos buang na adaw siya ihatag. Na-excite sad inyong auntie mga bakla kay basig na ay bongga nga gift inyong uncle. So mao tu, ning sulod sad ko pero, ansang pagkaansa, giber ko niya og gihagkan pinapilit padyod kayos bangbong guys. Kabantay mo hilig kay ni berber ning mga laki ha. Ha ha ha, ug did to jod, nalapas sa layon ang carnero. Naagayad na hitabo na mo. Engdon pa ko niya tingalig mabuntis ko aniha, fertile biyakay ko kay gikan ko gidyugo. Ana siya dili lagi daw kay iya rang i-withdraw. Tuod man, nahuman jad among kinawat-kawat nga romansa niya perti namog singota. Murag gikan gadaro, o gikan man jad. Char. After ato, nilahos na mis ilaha og ni kaon. Ni ana iya mama kaon sa dereday otim, ang tingsi sa isa bugal-bugalon kaayo ug siya nitubag sa iya mama, pakan e jod na makaigigas le jod nagtaman kay galpi anang paenggat gan eha. Diba, animal jod kayo ning tohana. Ako jod siya gihapak ug kusog. Tapos iyang mama niya na kao diay dong dan, kaon na sad, ang buang nitubag manoon ug mana man kagkaon ma, lami kaayo akong gikaon gan eha. Kaatay gayad sa buang, duro lang ni katawa. Mga 11:30 p.m. ni uli na Miss Amoa ug nanang hidmis iyang mama na muuli na. Patay na diay ni iyang papa so iyang mama kay namin yung lane mao ni ana siya to aspekas balay ang mga tao. Anyway, Happy New Year na guys 2016 na. Tinga kaayo mga tao sa Amoa asta akong mga manghad niya ang bupuls ni Papa Hagtob kaayo merg diskohan bitaw kanang fiesta sa bukid ang kakusog. Ako ton happy happy rest tilad kay haskang hapdu sa enman sa akong atubanggan pero pa as if rag wala. Ang isa sehan rakog katawa. Mga 2 a.m, gidu ka na jud kuso ni adto kos among payag nga ako katulganan kay sabapaman kaya spikers. Nisunod si Dan dito ug ni ana adto daw siya matog, gaona-ona paghigda ang buang. Ending, na asban na sad among milagro. Kaduha pa jod, dako rabajod ug bunol ang buang kay dakuon sad na laki, kuya ug magtakyang taani ni kaagma. Thank God, wala raman sad. January 7, 2016 balik na podcast ka Tagalogan. Nasundan pa jud thug pila ka beses among milagro ni Dan guys kay kanilaging pinanyapana, pabuonan tika. Piskwelo na sad ko balik ani for my second course good for 2 years na ante 2, bookkeeping. Second week sa February while na asa klase, merag din ako kasabot sa akong kaduka. Mura gayad og guru yon akong pilok og ekipot. Kung nilapana, merag gikapyutan og pila kaunggoy. Sige sad ko og panghoy ab, abilang nako og gikabuhi ko pero pila naman jod to ka days. And then I remember, merag wala diay ko datni sa akong binuan nga bisita pag January. Wala lang ko kabantay thank God sa kabisi sa skwelahan. So ni chat ko ni Dan nga na ako'y suspecha nga buntis ko, ni ana siya pag PT. Siya diay ato na time na aras Cebu nagtrabaho pod. So mauto nagpalit gayad ko ug PT bisag kolba kayo ko. Akong gibuhat gatawag-tawag kagpa sa ngil while gapalit sa pharmacy. Pinaana pa, tag P40 daw ang PT, ilan babilhin ko? Kunwari na ay katalk sa phone. Nagpalit kagduha kabuok gayad and then nag-test ko pag-uli sa balay. And confirm jud siya guys, I am pregnant. Holy shit! I got pregnant. Mauni ang sod sa ako huna-huna. Ansaon na lang ako pag-skwela, wala pa ko'y trabaho. Ni chat kag dali 2x ni Dan og ni ana siya kalmo lang. Naara lagi ko, gisumbatan jud na ko siya, ana kay mong gi-withdraw nga numani.
Ang buang ni Kitawara. Kapeste pinaana pa, katungaraman ang ma-withdraw permi love. Sorry kayo, di gayad ko kapugong permi. Naatay na, mo anaguro mo saro dili ko kabantay makabantay jud ko guys. Gi-withdraw man gayad niya pero katungan na lang di ay tupastilan. So mautu wala ko'y choice kay gibuhat man ako na mo. Dagan ko og questions og regrets kay ako biyag isalagan sa akong parents kay akong ate minyo naman. So naana na ko ang responsibilities og ansao naman lang na ko ni now that I'm pregnant. Pila ka days na akong muni-muni, nanawag ko sa akong manghad na close na ko. Siya ang una na ko gisultihan nga parte sa amo pamilya about sa nahitabo na ko. Ug siya ang nitag-an nila mama ug papa. Si Papa Perting sukuo pagkahebuo. Si Mama Sad Perting hilak. They were so disappointed. Pila ka days wala ko nila tinggogi, manawag ko dili ko nila tabagan. At that time, ni andang nakos akong pagskwela guys. Ni ask akong classmate nga nasuod na sad na ko if na ansa ko, ako siya giing nan I'm pregnant and my parents are not okay about it. Nakahebaw sad akong iyaan og ni message og appeal, mao daw na bright man ante pero ang utok wala gamita. Nagpabuntis og sayo imbes mutabang sa pamilya. Dagon kaayo kag mga kasaba og storya nga di maayo nga nadawat atong time ma guys. Si Dan, ni ana nga poli na lang og Cebu love ari na lang kakayag nako sa akong abangan. Pero ako nga disappointed sad sa ako kogalingan, kuwang na lang mag-suicide. Yes guys, niyabot jud nas akong huna-huna asta ang pagpa-abort sa bata. Call me immature, hypocrite or whatever, niyabot gayad ko ana nga point. I am so disappointed of myself sad pero nidaog gihapon ang gahong ni Lord sa ako wala na ko nagipadayon. March 2016, ni uli nako sa amoa sa Cebu pero akong parents, wala ho'y tinggag pag-abot nako. The next morning, while nangaon mig breakfast, ni Engdon si Papa Naya Autumn, ansa may plano ninyo ni Dan. Ni anak ko, manggat ubang man daw siya paog iyang mamangari. Nagset na sila og date however, ang mamara ni Dan ang niyabot og ni Engdon i-move na lang daw sa may kay si Dan ni Larga paog Tacloban. Deep inside nakaana ko, Nilarga. Wala lagi ko kahibaw. Muulira daw nig may kay election ato na time. So sila papawala na inahimo og ni Thunda na lang nga sa may na lang sila mamanhikan. Padayon ra gihapon nig chat-chat ni Dan and ako siya gi-confront og ni Anara siya nga gipaadto daw siya siyang kuya kay naay trabahoon pero maungan na daw by may. So ni okay rasad ko. May came. Ni uli gayad si Dan. Happy sad kayo ko og medyo maklaro na gamay akong chan ato kay 5 months naman. Pero nahuman na lang ang election, wala gayad sa yehis got if mangat ubang ba siya or dili. Gidala ko niyos ilaha og gastorya mi didto pero wala sad ko nakaako og ask niya ato banggan sa iyang pamilya. Plano na ko i-ask siya nigpidang na namo uli. While nangaon Miss Ilaha, busy kay sales iyang cellphone. Abi na ko og gaduo, akong gililipi na NBI, susna ay kachat ang buang. Ako siya giaskinsa, ana siya friend ra daw. Kaubon sa work. Pero duda na ko nga uyab god to niya. Naadi ay friend nga mo engan og wag poli pa sa gutom ha, ayokong mabawasan laman mo. Naatay jud akong huna-huna ato oy. So ang ending, wala ko ka-ask niya if unsay plano niya hantad noli Miss Amoa. Days passed, tagsa na lang siya mo chat og bisan silingan madalarag baktas from their house to ours, wala na siya pakita. And one day nahibawaan na lang nako ni Larga na di ay siyag balik sa Tacloban. If wala pa ko nanawag niya, wala ko kahibaw nga naa na di ay siyas barko padang Leyte. Perting linas akong buot jud og nahimo jud tunamong away. June 2016 when I decided to break up with him. Yes guys, gibuwagan ako siya despite sa akong sitwasyon. Kay sayod ko nga naanadyod siya lane uyab og kay tagsa na lang gayad ko niya e chat.
It means dili na kami sa iya anak ang iya priority. Ana pa siya nga no makigbuwag man ka nga na ana bayatanep, ako siya gitubag og anak. Gahuna-huna diay ka nga na ana tay anak. Pero nga nung merg wala man kay plano nga mang amahan og tarong sa iyaha. Wala gani ka nakigstorya sa akong ginakanan, taas ka ayo akong litaniya guys ug wala na jud nako kapag ni akong luha, perti na akong hilak. Gabuwag jud mi ug grabe na sad akong depression, mas single mom ko ani. Ansaon ako pagbuhi akong anak. Wa ko'y trabaho, wa ko kauman ug skwela. Perti na akong dangingoy gayad atong adlawa. Fast forward, August 2016 na, while scrolling on my phone I suddenly remembered na gihatagan man diay ko ni Dan og access sa iyang found. Ug ambat unsay akong nakaon, akong gi-open guys. Didto jud ko gamahay ug tamon. Because I've read the convo niya ug sa iyang uyab about me. He said didto nga mao daw wala siya nang gatubang kay di pa siya sure if siya ba daw ang amahan sa bata. Tan-iwon lang daw niya ni gawas the fuck. Like really. Basig nalimot na siya nga siya ang nakaona sa akoa. Nya sa yun ra kaayo siya makastorya ug ing ana. Gibab-an na lang gayad siyag pagtaan o sa akoa. Ug wala jud ko kapugong akong gichat ang babae. Nagkastorya mi ug ni ana siya, dili man daw siya ang uyab ni Dan. Nanguyab daw niya pero wala niya sagta kay nakahebaw siya nga na ay napabantisan. Ang uyab daw ato ni Dan kay ang Ayla isa kakaubon sa work na Amega Rasad niya. Mautu ni ask siya ni Dan about nako ug mautu ang convo nga ako nabasahan. Wala nako siya giaway pero perting hilak nako. Pagkahapon ato nakahebaw na guro si Dan about sa storya na mo atong bay kay gi-change naman niya ang iyang password sa Facebook. Gol kaayoko ato na time, not because dili niya panagutan among anak, but sa iyang gipang salty. Ug di siya mang amahan okay rajud kaayo, pero nunid na nga ipakaubos na lang gayad ko niya ug kwang na lang siya mo engan nga bayaran ko nga babae kay nakaanaman siya nga dili siya sure if siya ang amahan. Grabbing kahi ubos jud nako ato guys, pero after few days I realized it's bad for me and my baby. Hapit na bayo ko mga anak niya magsigi ka gol-gol. Second week of Sep came, I woke up one morning nga mura kag hubog. Dili ko makaklaro sa mga batang sa akong palibot ug feeling nako mura ko ug bangag kaayo. Hangover nga merg gika nagbantag ug inum og emperador. I thought gadam go rako, however, nidul akong mama ug ni Engel na ansa man ka, nganong gakaon ka mura mang kagtulog pa niya pagbalik ni Mo's kwarto gakapakong-pakong pakas bombom. Didto nako ni thug an ni mama guys nga di nako kakita. Nakuyawan ton sila mama ug gidala ko nila dayon sa hospital. There I was diagnosed with preeclampsia. Wala pa ko mag-labor pero nitaas ug maayo ang akong blood pressure. Maayo na lang nadala dayon sa hospital kay natabang dayon ko nila ug ni lower gamay akong blood pressure but I was still admitted para ma-monitor until mag-labor ko. Isang week gikan ko na-admit, Sunday morning ta, I felt a sudden pain in my abdomen. For sure, the contractions nako and when the doctor called me to perform an IE, she said you are already 4 centimeters dilated and is in labor na. Thank God kay ubos na akong BP ato so di kayo kuyaw pero dapat permang i-monitor kay basin musaka balik samot ga labor na. 4 PM same day, a baby girl was born. Puwerte na jud thang yuk-yuk sa doktor sa akong chan kay gamay na lang kayo kag inutungan thang God sa kakapoy. Isang week na good na sa hospital and luya pa kaayo akong lawas. But thank God, I successfully gave birth to a beautiful baby girl via normal delivery. Nagstay pa mi ug 2 more weeks sa hospital because na-admit akong baby sa NICU kay low yang sugar but salamat sa Ginoo. Nakagawas rami. Si Dan, wala huy paramdam, kay pairasad kaayo akong parents sa ilang apo. Lingara kaayo sila nga mutabang sad ug bantay. 2 months after ko nanganak,
I decided na mo apply ug work kay wala man ko ga breastfeed sa ako baby for some reason. Pi-apply ko og call center deal sa Ayala Dapit and thank God again, nadawat ra ko. Akong confidence nga 20% sana, ni 70% na gayad, pabagay na lang nis noong kay di magsilbi ug mag-urong ra ko sa amoa until may ako ipadidi sa akong baby. So I worked there for a few years. During those years, wala ko'y langi focus kundi trabaho lang ug ang akong anak. Dako na siya og liwat kaayo sa iyang papa. Naasad sa iye dimple og dili gayad ikadenay nga si Dan Jod iyang amahan. Nakakita na sad ang mama ni Dan ni Inday og Lingaw kaayo siya. Wala na ko gitago si Inday nila kay aside sa silingan rami, for sure mang ita ang bata sa iya papa. Fast forward ta, almost 4 years had passed nga ing atura akong routine og makaenggan ko nga. I have moved on ug happy na kay ko sa akong life run along with my daughter and family. Sila ang nitabang ug hinungdan nga nung nakabarug ko pagbalik. Bisan sa kadagan nga ni criticize na ko sana, nagpabilin sila nga ning support sa akoa. Padayon lang gihapon akong work until nagpandemic. Ga boarding house man ko ato nga time ug wala ko kauli na sa amoa kay aside sa work. Disad ko ganahan ma-at-risk ang akong baby ug akong family kay exposed bear kay ko sa mga tao plus dili na kadali ug travel outside city ato na time. Until such time around April 2020 ni decide na among company nga ipa-work from home me. Nag-work from home guide me but naara ko sa abangan ani na time the work for same reason, wala ko ni uli sa amoa. June 2020 thank God sa kaboard kay wala na'y laag. Nag-install kag TikTok. Nauso jud ni atong panahon na hantod karon and one day, ni chat na ko si Isaac. Ang akong ex pag high school. Nangumusta siya og nahibaw an ako namatay diay iyang papa. Ug didto gasugod nga na-open na ang topic about our past. Wala mi closure niya beso ni tubay rako niya ug didto nagkastorya jud migtarong about sa nahi tabo. Hantod August 2020, nanguyab siyag balik. Kahibaw na sad ni siya nga single mom ko og duwat niya. In fact, ganahan daw siya nga mang amahan sa bata. Nag-guilty og naluoy ko niya sa akong gibuhat before so I decided nga balikan siya. Nagkauyab migbalik og indot ramon ang dagan sa among relasyon. September 2016, niluwag na ang quarantine so medyo nibalik na ang biyahe ug nidlang ug pass and other things para makabiyahe. So ni uli kos amoa for my daughter's birthday and also nagkita mini Isaac, taga didto raman sad ni schedule sa amoa. And sulod sa isang week na ko nga tambay didto, naadyad na hitabo na mo ni Isaac. Kaendon ko basic siya jod di ay ang para sa akoa kay gitugot man jod sa Ginoo nga magbalik mi. After isang week, nibalik na ko sa city kay nidpod sa akong work ug isang week ra akong leave. October 2020, I decided to quit my work and transfer to a different company kay di na jod madala ang ka-stress but answer naman lang jod nga wala na sad ko dog a. It's not my first time anymore so I already knew what's happening to me. Bisag wala pa ko nag-titi, I knew that I am already pregnant. I told Isaac about it and he was happy. Yes guys, happy siya og gituyo daw niya kay ganahan na siya mag-menu me. Dako na beya siyag edad kay magwang beyo na ko siya og pila ka years. However, nakahuna-huna jud ko og maayo if ready na ba ko makig-menyo. Kay wala jud ko'y plano pa nga musod og menyo. For sure makaenggan mo asyaro, wala jud kanit agam nga napaangka naman ka. But yes, guro na adapt na nako ang pagiging single mom that I eventually fall in love with it. I am not ready to go into marriage but I am happy na magkaanak na sad ko. Mura kag buang I know. So mao too, I told my parents about my second pregnancy and though wala ra sila nasuko, ni pagawas jud si papa og storya nga dili siya ganahan ni Isaac. I don't know why pero nahimo jud to na mga away kay nagdako jud too.
Nasuko ko ni Papa because I want to settle down na with my first daughter and niabot na sad ko sa point nga halos nanemboy na ko nila. Sulod sa 4 years na ko nga pagtrabaho wa koy lane gahuna-huna, sila raog ang akong anak. Guro dalanis mga realization sa pandemic nga life is short mountingale nga nabuhat to na ko. Napasakita na ko og storya sila mama og papa og kahibaw ko nga sayop gayad to. Ug tuod man, bisag nahimo to namong away ni mama og papa wala gayad ko nakigmenyo ni Isaac. Not because my father said so, but because I don't love him enough para ebaylo na ko siya sa akong pamilya. O sa pasad, wala gayad ko'y plano makigmenyo pa. I just love the idea of being a single mom. Baalagan say ikasulti ninyo na ko. Months had passed dako na akong tiyan, nakapadayon ramen gihapon ko sa ako work despite my situation. Si Isaac, he eventually gave up after pila katries niya nga makigbalik sa ako. I know immature ra kaayo akong decision but at that time, it was the best for me. Hantod sa na-uncover na nako ang reason nga no dili ganahan si papa ni Isaac. Sukad pagayad diay sana. Nagkatrabaho diay ang amigo ni Papa og si Isaac and his friend told my papa nga dagan sa daw og na uyab si Isaac and halos tanan niya na uyab iyang pangwartahan. Either mga yusiyag cellphone, magpapalit og relo, mo borrow og kwarta og ansa pa ng lane na iyang ipapalit pero dili bayaran. And then it hit me, naka-remember ko atong galiv ko og isang week niya nag-uban mi nga ni attempt di ay tuod to siya og borrow na ko og dako nga amount pero wala ko nakapa huwam niya kay na ako gigastuhan ato which is my daughter's birthday. At first dili ko katoo pero niabot ang time nga nagkastorya miss iyang manghad og ni confirm jod nga tinuod daw nga ing ato ilang kuya. Ambot nga no na usab daw nga dili man anta ing ato sana. Ugmaw na jud daw binuhatan ni Isaac. So naka-ana jud ko may rasad jud wala ko nakigmenyo niya. I know dili siya totally bad person gayad pero wala lang sad gayad gitugot sa Ginoo nga magkakami. June 2021, I gave birth to another baby girl. Guwapa kaayo nga bata og himsog. Padayon lang gihapon ko sa akong work until now and living happily with my two girls. Both their fathers are welcome if ganahan sila mutan o sa ilang mga anak. I know dagan kaayo og critics dir pero all I can say is, wala ko nagmahay sa nahitabo nako. I am a single mom, a strong and independent mom. Sa mga lalaki di hanganak apa anak, please intawon before mumopagawas anang inyong duga, kung nahiyo na sa ang possibility nga mubuntis ng inyong bayi og kung ready na ba mga mang amahan. Kay if dili pa, halapusta ng inyo ay ipaslak sa langgag. Sa mga babae sa diha, kung nila pamapugnan pay baha cases biga, so inday if dili ka ganahan mas single mom or mabuntis og sayo, halaay ka magpatuslok inumdan og panagang. Kay if manaay lalaki or wala, pregnancy will change the whole you. So dapat huna hiunaon ni mo daan and you should be ready financially, emotionally and physically. Sa mga in a relationship diha nga dili gusto sa ilang parents ang kapartner, I know dili sa tanan panahon sakto ang parents kay naaman sad uban nga gi-fight nila ilang relationship and eventually nag-work ra. Pero dapat timbang-timbangon jud ninyo og sutaon daan ang kalidad sa inyong ma-partner ayaw mo mag-aydo. Sa mga same na kung nga single mom, it's not too late for us. You might be in great pain or you are suffering right now, dagon man kag storya og mga pag-criticize nga mabati however, all I can say is ayaw lang gayad padala. Ayaw og give up, nabuntis man kag sayo or wala man ka panaguti, that doesn't mean it's the end of the world. Engon pa nila, there is always a rainbow after the rain. Always turn to God, e ampo lang tanan ni mo kasakit karon and I know for sure ayuhon kanya, dili man sa pagkakaron pero you will eventually see the reason why it happened. Time will heal all wounds, ayaw lang pagdali. Ayaw pag sa imong self, berig lang hinay-hinay and di na lang ka makabantay,
You are already standing straight and smiling facing the world in front of you. Ugdir na lang kutob, dagon kayong salamat sa pagpaminaw. Ninyo nining sugilanan sa akong kinabuhi. Thanks and Godspeed. Please like and subscribe to our channel for more stories.